Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuyna o kaningag o uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya o sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug nga yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaloi sa mga tao nga ila diayng gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod, miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao og makabuktot nga palas-unon, apan kamo mismo dili gani mohikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghag mga prinsipyo nga gisunod ang matag leaders, mga epektibong leaders. Una si Santa Teresa sa Avila, doon na sad siya'y prinsipyo na gisunod o mao'y nakapahimo niyang balaan. O ang prinsipyo, maogyod ang pagsantos sa kaugalingon, una pa nimo santoson ang uban. Muna iyang basic principle. Si Kristo maura sa nangiya, kay maura mo sa gisunod ni Santa Teresa. Ang pamaagi sa ni Kristo, matod pa niya, kinahanglan leadership by example. Kay ang mga Pariseo, maayo lang musulti, isip mga leader, pero dili ka maong mutuman, labi na gyud sa hustisya o kaangayan. Ang mga magtutudlo sa balaod, mga legislators and lawyers, gisaway sa ni Kristo kay sigig himog balaod, pero dili ka maong mutuman sa balaod nga ilang gihimo. Sa inyong tanaw karon sa atong katilingban, labi na sa atong gobyerno, iapil na lang sad ang simbahan kay gi-reform man sad ni Santa Teresa ang simbahan. Sa inyong tanaw, nausab ba ang kinaiya nato karon, labi na tang mga Pilipinos, daygunonon kata ni Kristo o sawayonon gyapon? Kusga. Ingnay mong tupad, ingna sawayonon kaayo ta. Ayaw ingna sawayonon kaayo ka. Sawayonon kaayo ta. Una, di kita kaikiyas sa silot sa Dios. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, magsigi kag saway, magsigi kag hukom sa imong isig katao nga sad-an, unya nagbuhat sa dai ka og sala, dili ka exempted sa silot sa Ginoo. Mao man ni nahitabo sa atong katilingban, ang atong mga leaders, labi na kana mga legislators o ang atong executive, ipakapi nato ang judiciary, kay mura sad sila ni kunayb sad ang uban nila. Magsigi og saway sa usag-usa, magsigig apply sa balaod para idatog sa usa, pero sila sad
otro sad nga nagbuhat sa maong kalapasan. Parehan ang confidential fund. Siging datog og confidential fund cases sa Vice Presidente. Unya dili hilabtan ang confidential fund nga purting dakua sa presidente. Magsigig pangita sa 125 ba na, 150 million ba na kung giun sa paggamit, dili pangitaon ang tag 4 billion kapin kada tuig nga budget sa confidential fund sa Office of the President. Og plus pa gyud ang mga confidential funds sa mga laing opisina nga sa akong nadunggan pasabot na ni Senador Marcolita, moabot ko no og duol-duol mga 700 ka opisina ang naay confidential funds. Nganong dili man usisahon niya kinirabang mga opisina ha gasigi og akyos sa opisina sa Vice President niya sila dili mo lantad sad sa ilang confidential fund o giunsa nila paggamit. Kanang ingon ana ba? Ni kamo mga asawa magsige mo yaw-yaw sa inyong bana kay nakasa. Wa sad mo isa. Magsige kag ingaw sa imong bana bakakon ka, ikaw wa jud ka kapamaka. Sige. Da hilom lagi mo. Na ay gyud kumpiyansa. Sugdi gidiha nimo. Sige kag ingong daw imong silingan, ikaw sige kag palit og slat. Sige kag palit, congratulations. Unya, unsa may resulta, silutan gyud kuno, makalilisang ang silot sa mga taong nagsigig pakasala. Ug ang mga tao sad nga nagsigig panaway sa makasasala pero wa say hunong sa pagpakasala, maapil og silot. Ang nakaapan ra ba mga igsoon, kay ang silot sa mga leaders makapaapil sa mga members nila. Hastang mga inosenteng mga membro maapil sa silot. Sama nang inigkalusno sa atong mga flood control. Unya mo baha nagmaayo. Ang mga leaders nga nangurakot ana nindot kaayo mga balay tuad didto sa mga dagko kayong subdivisions nga dili maabot sa baha. Kinsa may gibahaan? Ang wa kadawat sa kwartang dagko kayong ilang gikurakot maoy maganto sa baha, mao pag mga matay tungod sa baha. Kanang ilang gikurakot nga mga riprap diha sa karsada kanang para dili mo landslide. Aron dili na mga ligid na mga dagkong bato. Di man kayo maigo ana ang nangurakot ana. Di kayo maigo. Kisa may maigo. Ang nagdaan ng mga habal-habal, kanang kasigi og drive kada adlaw nga hand to mouth existence, maunay kasagarang matumbahan ana mga kahoy, kanana ang mga sa panadiha, mga bato, landslide, kana mo'y magantos. Muna, grabe kaayo ang silot aning mga leaders nga tungod sa ilang binuhatang ngilad na apil ang mga inosente. Matod pa din ni San Pablo, inyong gipahimuslan ang ilang pagkamapaubsanon, ang ilang pagkamainantoson. Yes, kitang mga Cebuano, practically tanang mga Filipinos, labi na tang mga kabos, mainantoson man gid ta. Mapailobon man gid ta ato maganing gi-re-elect ang anak sa usa ka administrasyon na diktador kayo nya karon naghimo na sa siya giyang kaugalingong mansa. Pailob lang ta ana pero di sa tingali permiho nato pailob ato na sa tingaling usbo ning atong sistema politika. Ako nangandoy biya ko ana mo sanay pangandoy sa ako mga maestros una college pa ko sige sila ingon nangandoy gud ming mausab na ning sistema sa Pilipinas. Nangamatay na lang sila, ako karon patyuno na sad. Mao na sanay akong pangandoy. Ang saon man ni pag-usab, sundo nato ang pamaagi ni Kristo, pamaagi sa mga santos. Start the change within you.
diha pagsugod sa kausaban nimo nilingay mong tupad ina kanus amang ka mag-usab kanus ka mag-usab na dili pwede nga mag-usab dito sa babaw di na pwede ang mag-usab yun ang dias ubos. Pyramid man guni siya, pyramid ba? Pyramid. Ang leader dias babaw. Ug usbo nimong babaw, posible nga dili na mosunod ang ubos, pero ug usbo nimong ubos, mosunod ng babaw. Example, panahon sa eleksyon, kitang tanan nga mga mo-elect og bag-ong mga leaders, di gid ta modawat og kwarta. Di gyud ta modawat og kwarta. Sa wayo nato ang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon. I-declare gid nato ba atong sawayon ato yung pakauwawan ang kanang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon gikan sa mga barangay officials ngadto na gyud kinatasan nga mga officials nga managan. Ato yung sawayon kita may electorate. Kita man ang naas ubos. Ug ato nang buhaton mauwaw ng mga kandidatas politika nga manghatag. Mauwaw, manglipaghong ang naong ana. Og din ana sila manghatag. Di ba? Inkapadir, unsaon man sa nato pag-usab ang dias ubos nga mga piranha man kay nistanan. Kusog man kay mudawat, akan na, mao lagi na. Mao na diha. Mao na ako isip pare, sige lang gyud ko giyaw-yaw kay ako wa man jud ko mudawat anang panahon sa eleksyon. Sa unya pa dir og modonate ang politician. Dawaton basta dili panahos eleksyon. Hindi man sana nako i-announce mo bitaw dinis ato o man tay gi-announce dinhi. Bisag unsa pay ranggo nimo, donate ka diri bisag imo paning pakyawon tanan natong project, di gid ka i-announce. Bahala nag-imo kong ingnon pa diri i-announce ako diha be. O parte ganig pabor-pabor kay ni donate kunuhay ka nya i-announce ti ka dili na nako buhaton. Pero ilista lang na nato didto kay ato man nang gi-control ang monitoring sa accounting pero di ta mo announce dinhi muna slot ragi atong i-announce. Bahala nagmaingon ka wa man lang ko hisguti kadako sa akong na-donate. Bahala ka diha dili ti ka i-announce. Ano man day? Pwede na dili. Anya ka mo ganahan mo ana dili. Mao nang wa mo mamalit kay gusto mo magpa-announce. Nasa uban sige palit og slot kay nindot ni kay dili ta i-announce. Ana depende lang na. Ikaduha sa mga mudagan sa posisyon sa katilingban kamo nga nakakita nga angayan gidi ay usbo ning atong sistema sa politika apil sa dinhi simbahan ayaw mo panghatag. Ayaw gyud panghatag. Mapildi gid noon ka. Pero ayaw gyud. Nya isigi lang nag-share. Dili man na siya mahitabo overnight. Dili sa na mahitabo kausa. Sige lag-share. Parehitong 2022 nga eleksyon. Puwerte man tong hinatagay. Dinawatay ta. Nailad ta. Kanang tawag lang na budol. Kay nidawat ta nang hatag pod sila. Dagko kay panghatag. Kadto sa karong midterm elections, porti sa daghanang nang hatag, naglinya sad ang mga kanahan dito pangayo. Mao na ang resulta, ingon ani lang yapon. Tanawa ra gud unsay gibuhat sa mga midaog sa Congress o sa Senate. Mao ra gyapon batasana kay nga naman sila man gyapon na ang nanghatag. Nya iyagi-agi lang ana mga ayuda, pero ayaw kog kalimti na diha ang ngan sa politisyan. Ang mga naong, mga ngan, murag yung ilan ng kwarta, gikan ra ba na sa katawhan nga nagsigig buhis, nya manimba pa gyud, mao bitang jutay na lang kay ihog sa kolekta kay ibayad sa buhis. Sigig kwenta ng ilang mga taxes, nya ang kolekta di na lang makwenta. Sige lang. Hunungan na kamong nakasabot.
Nya magsugod ta sa gamay. Ayaw pagsugod sa dako. Kana ding sunog nga dagko kayo, nagsugod ay nas dakong kayo. Di man nagasugod. Sa gamay. Pero mo sila obra na. O pasalamat nga na ay daghan rong mga politicians nga nagsugod, nagyaw-yaw, kay di na makaya ang atong kahimtang. Ako isipari, di man ko tigyaw-yaw kayo sa una, karon mo yaw-yaw na gyud ko kay before ko mamatay, may na lang ning ato ning iyaw-yaw. Kita na ning kamot man sa tapaghimo dinhi o mga buhat nga maayo sama anang transparency natay kumpletong record kanang poverty no, ako isip inyong parish priest ako ginang gipaningkamutan pagpuyo pwede na inyo check upon inyo kong i-background check up pa akong kinabuhi aron mo masayod kung gipuy-an ba na akong poverty kanasang chastity say mura sa tagmailad gamay pero kanang ningkamot sa kuana sad ningkamot yun ko i-check lang mo niya namabdos ba to di bawa gyud ana ba ya unsa may akong pamaagi sa ako lang ginagmay una wa ko nagkupot sa kwarta dinhi natay finance council nga nagbalansi gyud hasta akong credit card akong GCash akong mga bank accounts tanan kolekta tanan na gikontrol na sa atong accounting sa finance council check up po na nilang tanan akong igasto diha credit cards tanan gyud ana mao nay usas akong pamaagi aron dili ko tintal anang kwarta kay adto na gunas akong room ang perting daghanan kolekta bisag donot hinuon na kadaghanan ana pero dako-dako sana mailad ko nga ako na ay nang wa ko'y nakit-an na ikaduha sa kanini ang kuan aning chastity di jud ko mo cut-on og drive og sakyanan ni desisyon jud kong dili ko mag cut-on og drive kay di ko gustong maglakaw-lakaw ko nga ako ra at least na ako'y kuyog ang driver kay mao man na sila yung mga chismoso kayo at least maghuna-huna kung akong magbuhat kog daotan machismis gyud ko aning drivera ni ana managana ko ba na ako'y kuyog ana nindot man na ana mao lang na akong usas mga pamaagi para di kay ko kay magsige na kog drive pila ra may pag-text at angilan ko da eskina nya moingon ako sa opisina day off sa ko ha ina huibis pa ko balik to at tanda iskina ay niguli na nako luspan na kay kognaong hurot ng ata nya moingon dayon ang sekretary nauli na father isa natuog palagi nga naman gikapoy kay gikag day off nag day off na noon perti na nung kapuya ngamot kapoy ba na ako kahibaw nya kana sang kanang obedience wa jud koy gibalibaran na assignment sa atong archdiocese og sa obispo bisan gani naglisod data diri sa kwarta nya muna alang gyapon mo ingon father tabangi gi-raise ning kwarta be ani kay natay project mo raise gyapon kog kwarta bahala nangaratol na ta diri kung sao na obedience ba kapoy baya pero dawaton kay obedience man ana dili sayon sakitan ta unya inighuman pag nako raise sa kwarta naa pag mga istoryang kyaw against nako ibutang pa sa social media apart man na siya sa gitawag og obedience dawaton basta wa lang buhatan nato o gibuhat sad di dawaton sad maingon sa tana thank you nga gi-highlight ni kay at least mapuwersa ko nga mag-usab magbag-o nana mo na dinhi sa atong tubag sa salmo ato gining bantayan unsa may gitubag nato Ginoo gihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tao sumala sa iyang mga buhat dili ta niya palabyon kada nato buhat
ihatag pod niya ang reward or punishment. Lisod kaayo dinhi sa atong kalibutan ang pagpunish sa mga dato o mga powerful. Makamanipulate gid sila sa mga anang atong kumilik nga ang napildi mo'y palingkuron, ang nidaog ilang taktakon. Di sila mapunish ana kay nga naman sila may balaod. Sila say maka-justify according to their standards and according to their power. Sama anang naay kaso sa ombudsman, unya mahimong head sa ombudsman. Sila ray maka-justify ana, dili ta ka question, igo na lang tang mudawat. Asa ka mangita ana, ang naidaghang kaso sa ombudsman nga present case, mahimo pag yung head sa ombudsman. Lisod na. Di ta ka-punish nila kitang mga nias ubos. Igo lang to, ha? Uy, ngano man? Halano? Igo rata mo ana. Pero ayaw mo kumpiyansa kamong nagmanipulate sa balaod. Nga nang maingon ka, let us bend the law, but not break the law. Oh, Jesus. Usahay wa ginay kalainan ang bending the law o breaking the law. Wa ginay kalainan sa tinuod nga practice. If you bend the law, tantamount of breaking the law. Di ka na kakontrol ana. Di man gani kakontrol ang wa mo bend sa law, ma-break maganig lahos, samot na nang naanad nag-bend sa law. Murara ko nung nag-roller, anaon, sige higyog bend ang roller. Sige, bend ba? Mahibuong lang ka, mukalit nagpaka, nabali na di ay. Kaya mo manggibend. Kanang kahoy, sige higbaog. Maabot yung panahon, paka, gina. Nganong imo mangbawgon, kundi man di ka gusto nga i-break. Di ba? Kana ka imong gibend, paduong ginas pagka-break. Gi-ibend ang imong liog. Sige, ibend. Nga inigbend mo, ibend pag yun. Sige, yun. Apot yun ang panahon, balik yun ang liog ni mo. Ano bang di ta kasabot ba? Pero unsaon man nga naaman sila sa authority, igo ratang mayon. Oo. Ana. Pero pagbantay mo, kay matod pa diri ni San Pablo, giabusahan ba ninyo ang ilang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailobon? Mao ba na inyong gibuhat ron, mga leaders? Apil na ko. Pagbantay, makalilisang ang inyong silot gikan sa Ginoo, kay iyag yung tagaag hukom ang kada tao sumala sa iyang gibuhat. Mao na, magbuhat ag maayo, hoping makatakod tas uban. Lingaw ko anang usa ka kongresista nga batanon, nga isog kayo musulti nga ipa-impeach ko nas BBM. Kana si Saldico, kana si Romualdez, mauna sila yung mga author aning kan kana si kisayngan ana niya. Barsaga. Believe ko niya. Ang iya bang sinultihan? Sinan ka nang iyang gisulti, ingon din siya, gakinahanglan kita og sakripisyo. Una pa nato, mabag-o ang katilingban. Unya, kung ako o kami mo'y himuong sakripisyo, so be it. Basta bag-ohon ginanamo. We need martyrs aron na mabag-o ang katilingban. Kay ang dugo sa mga martyrs, maunay makapabag-o sa katilingban. Aninduta, no? Politisyan ha? Pero kami mga pare, ambot, musulti ba kami ana? Si Santa Teresa o si Saint John of the Cross, mao sa nay ilang tima, mag-antos tag maayo to the point sa kamatayon, aron mabag-o ang katilingban. Antuso nato ang pagpuyo sa kamatuoran o kabalaan, aron mabag-o ang kalibutan. If you want to change the world, start changing yourself. Nindog na ta.
Mga igsuon, sa atong kinabuhi ang Ginoo kanunay naghatag sa tanang maayong butang ug kabag-uhan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan makaamgo sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katilingbanong kaangayan pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa gobyerno magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo ug mga programa alang sa mga kabus ug sila nga anaa sa kawad-on. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo magmatinud-anon ug matidahuray sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga adunay mga kabilinggan makakaplag og suporta ug kasiguruan gikan sa ilang mga kabanay ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila sa Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga kadtong mitaliwan na gikan ining kinabuhia makatagamtam sa tunayng kalipay tipon sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, liguna kami sa among pagtuo, labi na ang pagsunod kanimo. Dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy dihas gugmag pagtuo sa pangama ni Santa Teresa sa Avila, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.